Abi nimo, kung love nimo imuhang partner, pagkat-on og respeto. Ayaw pagbinuang sa inyuhang relasyon. Ayaw pag-cheat para dili mabungkag ang inyuhang panag-ipon. Likayi ang mga rason sa inyuhang away. Mag-away mo pabalik-balik tungod sa parihas nga rason nga inyuhang pag-awayan. Kinahanglan likayan ang butang nga ikasuko sa imuhang partner. Dili nimo buhaton ang mga rason nga ikasuko sa iyaha. Kay makastress na sa inyuhang pagpuyo, pabalik-balik ang cycle sa pagyaw-yaw unya inyuhang pag-awayan. Kung kabalo ka sa mga butang nga nakapasuko sa iyaha, ayaw buhata. Likay na. Kinahanglan makakat-on ka sa pag-adjust kaysa mag-away mo, magubot ang inyuhang pagpuyo. Walay kalinaw, kung walay respeto ang usag-usa. Ganahan kag kalinaw, hapsay nga magkasinabot mo, mag-give and take mo. Dili puro ka lang take, kinahanglan mag-effort mo pareho para malipayon ang inyuhang relasyon. Kung gusto nimong loving, nga sweet mo, lambinga imuhang asawa. Likayi ang butang nga ikasuko sa iyaha. Gusto ka nga mag-uban mo till death do us part? Ayaw pagbinuang sa imuhang asawa. Ipatigbabaw ang respeto ug pagsinabtanay ninyong duha. Pero kung imuhang partner nagbinuang nimo, biyae. Ayaw pag-anto sa pag-ipon sa tao nga walay respeto nimo. Biyae na. Kay pabugat ra na sa imuhang dughan, ma-stress ka, unya wala kay peace of mind, magsigi kag overthink, unya wala kay tarong tulog. Di ka makatulog, madaot imuhang kaugalingon, magsigi kag hunahuna sa iyaha, pero siya walay pakialam nimo, alkansi ka. Layasi. Dili nimo deserve mo anto sa tao nga walay respeto. Ayaw usiki imuhang panaon sa taong walay respeto nimo. Gusto kang happy nga relasyon? Respeto ang importante. Ayaw kalimot, ibutang sa center kanunay ang kahitasan para mas ligon ang inyuhang relasyon. Amping, God bless you.